Juan Kapitulo 7. Wala mo tuo ang mga igsoon ni Jesus. Human niini milibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot mulibot sa Judea kay ang kadagkuan sa mga Hudyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag. Busa ang mga igsoong lalaki ni Jesus miingon kaniya, biya dinhi ug lakaw ngadto sa Judea aron ang imong tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila dili magpasundayag diha sa tago kay nagbuhat ka man ni ining mga butanga hala ipakadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan kay bisan gani ang iyang mga igsuon wala mo tuo kaniya. Si Jesus miingon kanila, ang tanang panahon husto alang kaninyo apan ang hustong panahon wala pa mo abot alang kanako. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo apan nagdumot kini kanako kay kanunay man ako nagsaway sa daotang binuhatan niini. Padayon kamo ngadto sa kasaulugan dili ako moadto kay wala pa mo abot ang hustong panahon alang kanako. Iya kining gisulti kanila ug mipabilin usa siya sa Galilea. Si Jesus didto sa kasaulugan sa mga payag-payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadagkuan sa mga Hudyo nangita kaniya didto sa kasaulugan. Nangutana sila, hain man siya ug diha sa pundok sa mga tawo daghan ang naghunghungay mahitungod kaniya. Ang uban miingon maayo siyang tawo, ang uban usab miingon dili kana tinuod. Iya hinuong gilimbungan ang mga tawo apan walay misulti sa dayag bahin kaniya kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudyo. Sa hapit nang magtunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan miadto si Jesus sa templo ug nanudlo. Hilabihan ang hibulong sa kadagkuan sa mga Hudyo ug miingon sila, kiunsa man ni ining tawhana pagkahibalo og daghang kaayong mga butang nga wala man unta siya makaeskwela. Si Jesus mitubag, ang akong gitudlo dili gikan kanako kundili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios mahibalo kun ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Pan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya matinud-anon og dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod apan wala usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Si Jesus mintubag, usa lamang ka milagro ang akong gihimo ug natingalan na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlong ipagpahulay sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod ug dili si Moises ang nag-una niini kundili ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlong igpapahulay aron sa pagtuman sa balaod ni Moises nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlong ipagpahulay. Ayaw na kamo paghukom, pinasikad sa inyong makita kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Siya ba ang Misayas? Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba maoki ni siya ang buot nilang patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan apay walay nagsultig bisan unsa batok kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Misayas? Apan inigabot sa Misayas walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo sa kusog nga tingog miingon siya, nakaila ba gayud kamo kanako ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tao dito mintuo kaniya ug miingon, inigabot sa Misayas naghimo ba kaha siya mas daghan pang milagro kaysa nahimo niining tawhana? Mga gwardiya gipadala aron pagdakop kang Jesus. Ang mga Pariseo nakadungog sa mga tao nga naghunghungay niining mga butanga mahitungod kaniya. Busa sila ug ang mga kadagkuan sa mga pari nagpadalag mga gwardiya sa templo aron pagdakop kang Jesus. Si Jesus miingon, ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon ug unya mobalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako apan dili ako ninyo makit-an kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Ang kadagkuan sa mga ingnanay, asa man dai siya moadto nga dili man kita makakita kaniya? Moadto ba siya sa mga syudad sa mga Grego diin nagpuyo ang mga Hudyo ug didto manudlo siya sa mga
Grego unsa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw mibarog si Jesus ug miingon sa kusog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa ang mutuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa. Ang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Jesus niini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit nang madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayuna wala pa ikahatag ang Espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Nagkabahin ang mga tao. Daghang mga tao dito nga nakadungog kaniya nga misulti niini ug miingon sila, kining tawhana mao gayod ang propeta. Ang uban miingon, siya mao ang Misayas. Panuban usab miingon, ang Misayas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Misayas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Wala mutuo ang mga kadagkuan sa mga Hudyo. Ang mga gwardya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Ipangutanan nila ang mga gwardya, nganong wala man ninyo siya dad-aganhi? Sila mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? Ang mga Pariseo nangutana kanila, may usab ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises, tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto miingon kanila, sumala sa atong balaod dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masut ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ka ba usa? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga naggikan sa Galilea.